Ang sumatang bukar ito matagal pagtagad no, pinadaakin ni Susa ka lalaki na nagpatago lang sa nga ni Atong. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Okay, dito maglangan ang atong sender, si Atong. Kini akong asawa ni batasan nga may nagkaingon nga dako kay na akong problema. Ang batasan ko rin akong asawa ko nga kundi ni mo pautangon ni panabi ka. Karon na lang sa nim gawa sa nga batasan nga minyo na mi pero sa uya ba mi sa kabuutan ni kanang dako. Pero aron nyo masabtan inaani ako na ko pagsugod ay. Kata sa bre mingaw na ko ni mo. Yuit ang duha na. Idamgor ba ko nga nagsyukur ta duha wag nagatawa sa to. Para sa tabi. Ikaw gano'n sa on taman ikaw. Nga bitaw. Sige, larga. Larga. English na. Oh, like stranger anymore. Ito na ito si Naldo taga-tap-tap kay Bota to yung third voice. Third boss na gito. Pero nakapalit akong ingon sa palikong si Pris. Nakapalit na si Pris dito. Ito sila. Si Pris. Pre, tong. Kanang laki, kanang kanta ba kanang karaan na gyud kayo naka. No, karaan kayo no. Kanto'y kanta hapi. Manumbalik na to magkagahapon ug dili na ang karon. Forbida mo sa nagatumaran sa kautrama mo na Lain man to pre, lain man to kuan man to. Ang inyong kagahapon dili na ang karon. Sige na pre, katong kanang kinakaraan na gyud kay pre. Kato pre. Oh, katukaraan din kayo pre. oy. Katuplaka pa pre ha? Katuplaka? Pinakakaraan ng kanta. Pre, katong plaka pa ba? Katong plaka pa pre ba? Katong pa pa kasete? Diba? Pag CD. Plaka ba? Katong Pero ug maadlib to pre, katong pagkanta ko niya og karaan. Wa ko kakanta. Ano man? Wa di lang kita litra. kinakaraan gyud. Karaan kayo. Diba? Kaso na kayo ha? Di na maklarong lyrics niya eh. Kamaos, kabiliba, ginako, di mo tao, pre, na dali. Ay, ikaw pre. Pansaman to. Kasawan? Bada pa mo katakakaraan. Pasok ka ta ha? Be. Bada pa ba ka mo? Ha? Di, bada pa kayo. Ako yung mukanta, pre. Way problema, pre. Kuan, ako pre, bukanta ko katong dahong laya. O, sama. Nindo tada, dahong laya. Ikaw, pre. O, sabi ka taon niyo, pre, ha? Kuan katong kuan. The Pulling Lips. O, ka? Nindo sada. Mayo sada. Ikaw pre. Kuan, kining, Sa katahin niyo ko sa sa. kuan pre, di lang kong kanta pre, Oh. manilhig na lang ko. Porbida, karaan kayo na, pre. Porbida. Oy, nagkasabot na mo. Hapit lang, wa. Unya, kumusta man mo? Okay na, Okay na mo? Alik mo no? Hindi ka. Ha? Dugaya ko niyong balik, good. Ada dito ko ilang Bisinta. Uy, kay nausab ang naong ni Bisinta, dong. Usap ang nauli, ah. Mura na maglubot. Takap na kagtabi. Hala, pataka, gutaon. Lakaw, atuan ninyo kaw. Lakaw. Pastilan. Nung saan may pagkamsa, Mari? Uy, ngamuran maglubot ang naong ni Bisinta. Ganon. Napikas yang naong mare. Murag na ilikis to nga. Wow, uy. Naglukdo man gud na siya atong murag dayapir. Laki. Takasulti niya ka tayo. Naunsa man takaw, eh. Hala, no. Ngita lang gud ni sila. Ngita lagi yung kagubot. Ngita lagi yung kagubot. Ano mangita mo ko? Soda ka to. Kaway, yun may tao na ni Pirmi ako asawa. Wa may libid mo ulti. Sakit pa kayo. Marugway bukko ang dila. Hangtod nga, pagkaugma na. Oy! Tumurangin naman to. Gawa siya! Animal ka, laguma ka! Gawa siya! Singgit, ngita, mas kong asawa. Gawason ako, be. Oy, Maribisita, ikaw mo kunin na. Ikaw doon mato, Mari. Oy, Greta! Gawa siya! Animal ay... Paggawa siya ng salbahe sa mga asawa. Magagnaong ng animal, pataka nagpanaot na. Paggawa siya na! Lakar ba, Mari? Saan na yung tubuha, ha? Wa dire ako asawa, eh. Nga nang ipanabi man ko niya. Ngang ako ko nung naong muray naglubot. Kahilas sa animal manulti. Wa roy sa manamin siyang kaugalingon, no? Nainaw nga nang masawa. Kung magtalikod, murag inidoro na ko. Kaysa, Maribisita sa day. Imuha lubot, ya, iniduro. Libang na lang nabasa na. Abday! Kadiyot, Mari.
Ato ni istoryahon, be, usap gini tabo ah. Mi ato siya sabay. Kay mangwa magkwarta. Og balibaran manaot di ay. Unsa? Ingna ng asawa ni mo pre atong ha. Ingna siya nga mag-abot mo sa barangay. Ikiha ko ng asawa mo. Maribisita. Gitinuon gisulti ni Maribisita. May kihag siya dito sa barangay. Oh, kung saan yung problema ninyo? Kuan ka kuan ka, ikiha ko ng kumarin ako may buot kap. Masa kong dili pa utangon, dauton man dayon ta. Uy, ngulorag batasan ang babayana. Yun sa pagkapagdaot. Nanabi siya kap. Nga nausap ko na akong naong, mura na ko naglubot. Mo ba? Di na mayo kita. Saan to? Nangutot ka, Bisinta? Nanong abra ko kap. Oh, saan naman sa to? Nanog abra ko kap. Nanog abra ko. Kauli mo nga. Pahua, uy! Murag, hindi kini ba dada? Abli, mitala! Abli! Break sa ta, break! Di mada! Panglimugbog ba nito, Bisinta? Okay. Bida. Pagkapit rin kung mutuos kisulti ni Grita, da. Bueno. Oy, Grita. Kasi panapong na ba mo? Paano ka manungkap si Bisinta? Naniguro lang ko kat kay basig natin daw ang virus ba? Hilos. Ikaw atong diha lang ka, ha? Ay lang pagtingog. Sila ray ako sa yun. Nagwapuha-puha rin mo si Pres Kat. Minaw lang ko. Okay. Bueno. Pangutanan ko ni mo kita. Tinuod ni mga pasangil ni Bisinta diyan. Imo nga nanabi ka nga ang naong ni Bisinta murag lubot. Not guilty ko, anak Kap. Not guilty ka. Buti pasabot. Nga ipanghimagkak nimo nga wa ka magsultira. Pangutan ang siya, Kap, kung kasi nagsulti niya, anak. Isa ba yung nagsulti ni mga na Bisinta? Kuan, sila si Pari Mundo ug Dadoy. Sila kulos mundo og dadoy kita. Sila may nagsulti, anak, dili ako. Gagog na ang anong babayana. Uy, sige maangkon. Sultisonan eh. Anong mo angkon man ko? Naka-ebidensya ka ako nagsulti. Naka-ebidensya. Wa ko ebidensya, pero na ako'y witness. Unsa man, asa may mong witness, be, pari ah. Magkagog na ang uy. Mas baga ang lubot kaysa imong naong. Awakap! No, maingon ba ka ako nga baga yung naong kay murag lubot. Ang akong giingon, mas baga ang lubot ikumpara sa naong. Hikapa akong lubot, oh. Nga hikapa sa imong naong, ikumpara sa baga. Hikapa, oh. Ay na lang. Mo na, diha. Husto na. Kag gamay rin kabangian ninyo. Papirmahan na magkasulatan, ha? Sugod karon, wala mo sulti ninyo mga pating istorya. Kung doon ay usan ninyo nga reklamo nga mao na, misultis kuan, si kuan, mao na. Dilsoon tabog sikop, ha? Bisagin sa ninyo. Buhatag kasulatan. Ikaw bakakuna, gini. Hilo na lang diha atong, dipinsa na. Muna kita og dipinsa. Dipinsa si mong kagaral, so. Kay nga no, nagsilbi ang reklamo. Kita ka, kaminaw ka. Makakatungod kay anang imong dipinsa. Hoy kita, madugay, no? Maura na makapapriso ni mo. Kanang imong pagkatabian. Matinuon man sa dili, di ka manghilabot. Huwag kailabot silang kinabuhi. Huwag pautanga. Maunang naglagot ka. Sunod Rita, mapriso yung ka na tungkol sa imong batasang na di maayo. Matay lukaton, mati ka mapriso ka. At yung ka matiguang prisuan. Timan niya. Bisag yun sana kung pasabot ko asawa. Gili ka usaban. Magawas kong iyang pagkahilabtanon. Pagkatabian ba yan, ha? Pre! Pangadlaw, pre atong! Pre! Oh, may ginasuroy mo balik ni Reda. Lain na niyo, pre. Sultihan niyo sa Maribisintas panulting Rita batok niya. Siya! Abot ito sa barangay gapon eh. Mikiyang Bisintas sa kong asawa. Nga naman, pre. Tungkol sa iyong gisulti sa akong asawa, diha ninyo, nga, ang naong ko no Bisinta, murag lubot, gisulti sa diha yung Bisinta, inyo sa gisulti ninyong Bisinta. Pikan sa diha mo? Wa mo manulti, pre. Sa iwa multi. Kung ikaw rin nagsulti ni Bisinta, pre, daday. Wa, pre, unsa, kiat-kiat ya, pre. Wa, kung masulti ang Sabi Bisinta, nagsulti ni Bisinta, anong iyang mong gitudlo? Unsa? Taka na nas Bisinta, pre. Noon sa, wa may makita na niya. Wa mas may magkita. Yung kamom ko rin nagsulti, may gitudlo niya dito sa kapitan, kamoy gisulti. Ambot lang, pre, oy. Wa may magsultihan na niya. Among gisultihan ang iya ramang mga silingan. Bungo sa ito eh! Animal yung mga
Pari na ko lagi pahamak ko sa mga kanahan. Kini ka sila sa paridado yung parimundo. Sige lang, kapaus ko rin yung mga panuhaka mo. Oy, Greta! Wala si Kapitan. Kap! Oh, Kumusta, Kap? ako ay mangumusta ni mo. Basta naman, nag-uli na mo main yung kabubuto ni Vicinda. Oo, magko'y problema, Kap. Siya may di kanahan mo tagad na ako. Okay ra sad, uy. Di mas magsakit ang akong tiyan o di siya mo tagad na ako, Kap. Di ba? Mas may manggid na unta nga magkauli na mo sa main yung kabubuton. Managkumari ko mo. Maawala lagi. Sakto sad ka, anak, Kap. Mau lagi. Di ba siya nagad? Ang awag mamugos ko. Likay na lang ko, Kap. Pastilan bayan ninyo. Asa day ka, Kap? Mari ko tinahan lang sunya. Kap. Hmm. Pahangyo ata diya, Kap, bi. Ha? Saman? Pahawa mata diya 500, Kap, bi. Ilisan ti ka. Iniglusot sa sap. Patay kita. Di ba yung kakasa ko paingon? At ko tindahan nila sunya kay mangutang kong bukas dito. Pwede bukas barangay hall, Kap. Na, oy. Ipangapun-apun na. Ipanghatag na para sa ayuda ba? Wa na ko mangayo sa kumbahin na to kay ipalapir ko mga tao. Napamangidaghan nga, wa magkadawat. Ako, Kap. Asa ko kadawat, Kap? Ay na lang ta. Ha? Ay lang ta na istorya ha. Kay? Klaro kay CCTV. Pagpahatag sa bugas, ikay gauna. Di ka, Kap. Kita. Kay pa, ako tayo mo nakita, Kap. Tipito naman ako bulhog ko. Karaan kinas na ilag dita. Kap, Kap. 300 lang, Kap, bi. Way kwarta. 200 lang, bi. Walagi ko'y kwarta. 100 lang, 100. Ginaway kwarta. 50 na lang, bi. Walagi kwarta. 20 na lang, para fight quick. Aba diha ay. Badi ay, swapang we mo. May election ha, bantay lagi ka na ko, kabaos ko ni mo. Saan naman sa Greta? Ay, Ang unsa naman sa sumot, barangay. Ha? Unsa ba akong sa? Puti mo. Oh, para man din mo. Oh. Ay, susag din oy. Basig na sayop na sila. Ang tingkaton ba na sayop? Di na Ano ako. mo sa iyo kay mo mga gibutang diha? Tubangan diha? Tubangan gini. Badi na ako. Tubangan eh. Sorry kay Kap Naldo ha. Di ami Kap ay. Niya ako asawa Kap. Kap, unsa naman sa din binuanga, Kap? Uy, kisa naman sa nagkiyakihan ako diri sa barangay. Kisa may reklamante. Ako kita. Ay. May na mausay. Ikaw, Kap? Oo, ako. O sige pa na binimos mga tao nga ako tihi ko. Ha? Malas pa na ako sa eleksyon? Wala bugas ang barangay kay gihurot og daan ako sa amo. Ha? Ana pagkikipanabi kang kwartas mga tao nga para sa sap akong gigasto. Mao ako manghatag. Ha? Ha? Ay, padboy. Kisa isulti ni mo anak, Kap? Sila! Oh, sila mo nagsulti. Uy, dili ako. Inahakan ako. Abi kayo ang magkakautang na kong kwarta. Imo na kong dauton. Kap. Ha? Imo kong dauton? Ha? Pirahan ka. Ay, Ako na gipadampi niya ni Buk. Oo, atong. O, di ko di palab yun. Kap. Pandami lang yung daan. O para piyansa. Kap. Kay ikiha ko ni mga asawa. Ay, mga anak ko asawa ka! Turjak ka na! O, okay. Ni karon, sultang kabuang sa kong asawa. Lago ko akong natang ihatag sa kapitan. Problema ko, asa kong piyansa ni kanahan. Kaya luoy taon kong priso taon ni. Luoy kay mapriso. Udakot niya taon ni prisuhan. Saan naman lang among mga anak taon? Pasagdan ko lang kahaning mapriso ni kanahan. Kunya, ako taon, ugang ako mga anak. Pinsan may matiman, trabaho man taon ko. Mga gagmay para ba taon niya ako mga anak. Tulo na sila buong taon. Saan man din ako, bi? Tabangi ko niya, bi. Purbida ni asawa na ko. Kung kamoy pasultihon, atong. Hello, ma'am! Good morning, Ate Fred! Good morning! Sa talaman na mati na ito karon. Good morning! Balik ka ron, Goliath. Ato sender? Atong sinder si... Asawa? Atong. Atong. Oh, atong. Si Atong. Atong sinder si Atong. Si Atong sender, si Atong. Ang gikato iya nga asawa, no? Asawa niya nga, grabe Ate Pres. Ay, kanang di ba di pahul mo kwarta. Sawayon ka. Nabi ina ng tao lang. Lain kayo. Goliath. Tinuod ba na Ate Pres? Lain Lain tao, inana. Oh, ba? Madayo, di pawam mo niya. Di nakatinggan. Ano, bitaw? Nay, inana. Dili nakalika kalain sa daan ng inana klases tao. Ragli maayo. Kadto bitang pagpuyon ako sa Oslo gikas Marso hangtod sa Agosto kay COVID. Nga nibalik ko diri after 1 month uli ko dito kay magsisyon. Gingnan ko sa mga taga-amo. Ala ni puti lagi kadayon bam. Ito sa celebrity. Ningon sa konsehal, bitaw bam ninindot lagi ate mong buhok ni puti mong palit palitir akong Supreme. Mao dito. Mao na yung ulog-ulogan ka. Bayad, bayad. Doon
ingon ana bitaw oo nga kanang kuan ba dili mauwaw ni mo og sa katigwangan pa sa mo idandan lang. Ang kapait ani ni Ate Pres kay ang kapitan gipasangilan nga gipadang bugas wa gipangatag. Ano yung kapait? Oo ba? Oo, kayo nang huwam siya kwarta sa kapitan. Wa tingin 20 lang, G's lang bi. Ah, dako lang eh. Sige lang, sunod direksyon yun. Iya sige panabis mga tao nga gipangdang bugas o ihatag lang Nya sa. tinuod na nga gipanda. O dili lagi mo bitong gikihat siya sa kapitan. Gikihat siya sa kapitan karon mao ni problema siyang bana nga ingnan ko sa poslan mo kap turjakan ako sa awa. Nianta ko sa Dili ipakihan na lang. Ingon sa siya kapitan siya. Oh, sige ba? Ay, buang. Kuan Dili ay palitan doon ay sa kinalan nga kung anong yun na siya man pantunon good kanang pailon ba nga dili mayo yung kipuhat diba? Di o maayo. kay kuan manggod ka ng official manggod barangay ang iyang gi Ang Ay, iyang paano? ambana niya unta mo angay musulti sa asawa nga ayaw pag-ingon Ah, na sige magbadlong Ate Pres. pitula Sige niya badlong iya gyud pitulon. Ayo pag inana kay mo priso ka na di gyud patuo. Ba gyud siya Dunang kasawa. o dunang ingon anak ka ng baon ba way prino adili ni babaon way prino Unsa- ko ara ning iya kanang batig sa batasan nga manuyo gipahuamon baron di pa mo kwarta. ditagaan baron ana dili og sa mga katigwangan pa kana dili bitaw mauwaw dili maikog Ah, okay. kay dunang gani uban nga bisag tagaan nimo alan Ah. palitan mo atambong kag kanang gitawag sa ka ng punsyon Ah. kada bang fiesta katapos sa pangaje Karon. ya ka moingon pa mo gani nga ayaw oy nakakaon naman me yung may ngalay tagiyas bahay nga ay bahay man ato ayawat pud sa kuan nabilin moingon ana bitaw mo balipat paggali pero dunay ibang Dunay mga tao kaikog, dunay kaikog. dunay ibang nga mo kon diami idandahan ka pala nga Pero, dili man kalikayan sa Goliath nga, kung muhuam ka, labi na nagtuog ang imong huwaman ay kwarta, nga baliparan ka, May ubos okay ra, may ubos ka. Pero dili ingon nga, imong dauton. Dauton pa na May ubostan ka, ilum lang imong kay ubos, no? Total mo yung mga na siya. Nga, doon na kay kasultihan si imong kay ubos, imong barang amiga nga, nay, balik, huwag ko pawaman, ay ubos ko, sige na lang, di ba? Ina na lang, ayaw lang dauta. ang iya gidaot mo niya barangay official nga kon nga di ra ba tinuo ringon ana pero dili ingon nga kanang abi kay kamis gulyat makagay mga konsehal niya abi kay kon bisag dili pa barangay official dili gid maayo nga manakot kag tao Di yun mayo. Tinood na. pagkangala nga wa ka huwam makahuwam Nga nayuban nga, di nakatinggan kay... Oh, di katinggan. Mo kay Oh. na kalain po na ang imo sa una ni na ba nga lain ano kung di na ko tinggan magtugil siya nga naluyo ko no di ba Oh, lili, bati Lain, sa no? gyud kay Ate Pres. Lain, Pero no? makahuwam ka. Mas maayo pag manghuwam ka o di ka tagaan. Sige lang, okay Okay ra. ra. Pati may mo. Okay ra, oh. Ug wa sa gyud ay kwarta. O Oh. nagtuo ka na ay kwarta pero nauna ra nimo. Una Nauna. nga krita, ayaw na nagipadayo ng nasi mo utok krita. Nya ikaw sa atong atong ingnon ko atong ingnon to nga iya lagi problema Ate Pres kun kanang iya bang ipapriso iyang asawa or iya bang piyansahan kay luoy po nilang mga anak usaon man anak pero lain sa kayo kani may ama pero di ta kabuot ko palitan do nagitaw nga mukihan niya o ang kapitan Oh, gyud. ang kapitan. ang kapitan Wala tay mahimo ana kung palitan ikihas siya nya pailon pud siya nga muna di maya Mao na mo. timay mo. Ug mapriso siya piyansahan lang. Para maka Makamatgod po siya siya. makamatgod po siya dili maayo. ang ako ro kinani kun ako'y atong no kapitan man gyud nagkontra siyang asawa kanang na ang ako muhatag yun siya kanang ingnonta kanang tambag sa asawa usa man mga iba kag pasaylo sa kapitan imo bang hangyoon nga dili idayon ano? kay og mo konsentir gud pod siya dili man mapitol Oh, Dili kasi mapitol. ato mo gyud kung sintiro ihatag bilintan niya sa kapitan imo na kap turjakan ng asawa na ko. Ayaw na sa akin. Lain sa kain. Buang Ako'y- isa. Lain na ako'y- ko ng isyo. Ang kapitan siya sige ba? ug ako'y Hangul, kapitan hangul, kapitan, hangul. ug ako'y kapitan ato Ah. lain akong tubag Basta ba? mo sige tapos ang linya imo na asawa sa Turjakan. ay kugugaw eh Nagkasalamat po ko na katutuluman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon.